Mayong hapon kaninyong tanan aniya no sa kita sa kahaponon sa atong tulumanon pinadayag. Lahi kini sa uban nga tulumanon. Kini tulumanon nga diin dangpanan kita og kasumbungan sa mga problema o sa uban pa nga mga suliran. Kini si Dreamboy ani adin sa Studio C og si Lula usab sa Pikas Lawak sa Studio R. Ug karon magpadayon ta maayong hapon mga igsunan ko sa kahanginan. Adunay pinadala nga sa kapangutana nga dok angay ka na mo nga pagasumbungan niya na mo problema diin kami salig di kanimo usa ka doktor. Mga pangutana mao kini. Dok, pangutana ko kanimo, kanang mogamit ko sa akong asawa nga malibat daw ang akong mata during sex sa akong misis. Nasudong sab nako sa akong asawa, libat po diyang mata. So nagsinumbungay mi sa among mga problema. Nining sa usag-usa namo nga suliran karon nga mulibat ang among mga mata once nga kami magamit ning duha. So mao niya ang pangutana, ngano daw malibat ang ilang mata sa usag-usa? Mao ba kini ang sintoma nga malibat ning duha, dok? Kini ang angayan natong pagtagad karon kahaponon. Ang kining yung suliran kamo nga managtiayon during sex normal lang na. Normal lang na nga mga libat inyong duha ka mata. Kini serious man nga pangutana og pinadala ni. Ato ning pagatubagon usab sa serious. Ang maong hinungdan nga mga libat mong duha sa tagsa-tagsa ninyo kana walay laing tubag kundili ang kana ang gana na sa inyong panaggamitay. Ayaw mo kabala ka. Normal lang na. Normal lang na. Dili mo mga libat nga kamong duha, dili na mo sintoma nga malibat pong duha. Kung dili muna ang resulta sa sa resulta sa gana sa inyong paggamitay nga managtayon. Normal lang na, natural lang na siya. So kung inyog yung hunahon nga mao ni mo na pagka man ana wala na, dili na mo mga libat. Ayaw lang pala ka kay kanang normal lang nga panghitabo kaning mga problema. Ug maoral kare akong tubag, daghang salamat kaninyo nga nagpadala ini concern. Daghang salamat. Kini si Doc Dreamboy naghatag og kasulbaran sa inyong problema. Normal lang kada nga malibat. So daghang salamat, maayong hapon kaninyong tanan. Bye-bye.